Masuko! Ay sig daghang yaw-yaw. Pagkaga kuno ko dre mabayad do. Pisti naman ginilakawa oy. Nalay nagsugod as ubos oh. Ako man yung sige duot no, tapon kay pagkatat ya. Ako pag inyong dutan. Gagara ra gid ninyo padadapa mo condense og kamay. Ay sos, magtutuod pa man mo. Abot mo na lagi kasi dali. Ayan, wala ka ka lagi. Kumusta? Dali dre. Vlog ta. Ako ikuan. Basta man. Sa may istorya mo. 2 weeks gina na kong huna-huna. Nga. Magbabawas ko nga. Sige ko scam nila. Oo. So may bata rin dre. Mangawat ag butong. Wata sa? Lamaw ba? Mga watog. Butong. Mga tirig butog. Para makabawas lagi ko. Ikaw agi sag-ang mo ay. Basta makabawas lang ko. Okay na kayo. Kaya so, dali kay butog. Mga watog butog. Nagdumot ko sa lahi. Grabe kita kong hawak to na kuan ko saging. Oo. Karon bawas ko. Na imo na nga ikita kay butog. Oh. Ya, dili day. Bawas gini mo. Pare! Kumusta? Kumusta na magka? Mara gyapon, Alpine. Kamo, kumusta? Wala gyapon. Alpine. Alpine gyapon. Sa may trip na taron? Na, Sa na gidali mo? bawa na gurugan eh. Kumutong ta? Ya, asam ta kanang kuan kalubian. Akong gipanidan nitong kalubias kong lulo. Ana na po nang kabawaan mo, among napuntahan na kibaw ka na yung mga kuan. Ubasa Sa kong lulo. lolo ba yun ya? Okay sa may kan kuan saka. Atay ninyo. Ang problema na ron pre, okay sa mo saka. Ikaw lang saka ba? Ako ina, ako pagyapon yung pasakon nga ako nagpalit og ano, nya ako hapon kalubian. Angang. Ikaw may nagkuan na. Ikaw saka. Itay na na. Ikaw na na sa Pati ko para makamot-amot ikaw ba ka buraot gini mo. Oh ya, sa may plano na to. Adto na to. Uni akong kalubian ikaw. Ha? Ini? Daghan ka sa. Bugbo ra kay ni. May problema sa musaka. Di buta takot na sa. Ang ako na gid na. Suka kamis ka ni ka. Tayo magkinsa musaka ni. Bugbo ra tayo. Ari. O kanila ko. Tara. O bago mo kinigilisyohan na. Wala problema. Bago lagi kakan. Ikaw nagkaka na. Ako? Natural ako gitag iya. Ikaw saka pre. Saka sinyo. Ikaw. Ikaw saka ba? Di ikaw. Ay tama sunod-sunod ka. Oh, Kay man ang batagak po. kumpleto lang yapon. Amigo kita. Patay kita sa tagyaro. Tanaw-tanaw daw. Kami rin bahala. Singa sa. Saka na pre, kay uto na. Saka na ba? Ang hangat ba mag Ikaw dai. Di ka kabab kakat-kat. Ikaw na lang tilig kung kag batagak. Di ka mabalik untol na ka. Saka goy. Asa kita mapaon permente. Uy, pero Maim di ka sa kapre. Kana pre? Patara. Ay ka, hadlo kay ako ni. Usa. Di ba talaguhan Sa duduham. maga? sa ano? Kulbaan ko. Ah, bundo ta. Ate pre, nagpasaka kasi mo lobe pre. Wa pre. Na may nagboto-boto. Matay na ang gitay pre. Ato kuno adton. Tuon ko no. Ato doon. Anak tagila. Pre. Pre. Ay nang butong dito pre. Hirot na yung butong dito pre. Isa ka na. Matay pre. Gisaka ko na mo lobe pre. Lain tao na malagay mo pahimos kung kalubian dako ging gobo to Nya. Atuton. tuton May kina. Sinugan mo. Na diri pre. Gabi na butong na dito. Kami mga duha ng mga badlong mo. bisan suko sa mo sa kan ulo be Pero kanda pre ko nagduda ko aning ko na gyud trabaho ah. Ano ba? Sakpa na punta. kisa may sugon niyo pre Matay pre. Sa una ka mo lang gapon ng hilabot sa kung anagon. Ya karon kapare na pon lobe yung hilabta. Na boss. Daningon sa ako kasi ako kuha ko ng tagiya. Wagi ko nag-istorya na igor po ko na uban. Gikan na bakok sibo. Nang nagapuwa og ito. Sugo ka na.
Kamu kay nagdas mo dire. Gas mo dire kay ikitag iya. Mao ni nagtugan nga manguha ko no maglubay. Maayong balita. Taga Cebu ko niya na ako'y kalubiya din eh. Kay lagi ngong lagi. Naur ka dire kay balian ka. Bali-bali pre. Mag-anad man na pre. Bali-balian lagi ko na. Iniignaw ko na. Masuko. Ay sig daghang yaw-yaw. Pagdaga kuno ko dire mo bayad do. Piste naman ginilakawa oy. Nolay nagsugod as ubos oh. Ako man yung sige duot no, tapon kay pagtatat ya. Ako pag inyong dutan. Sis, nagkay kag yaw-yaw na og dire. Sige. Paabot mo na. Wamba ko. Ikaw pre, kay tagiya. Ingon pa ka imong lolo. Oh, na tara. Buot mo. Kagara ra gid inyo padadapa mo condense og kamay. Sos, magtutuod pa man mo. Sama ka. At tagiya ka. Oh. Iya ka. Oh, yan mo goy. Kita ba nga kanila ka? Grabe. Ulos kot-kot. Ito gila ngita ta kwarta. Mamatay tayo. Isura gid nung ngita ta kwarta gaon. Lagi bunog. Pagkabunog-bunog nga panit-panit oh. Kaya lang nga na bitaw. Lama bitaw. Kaya katila rumog lamaw. Nani gini. Katila na maglamaw mga gaon. Maglamaw na ta. Paborito na mo. O paborito sa inyo. Murul tayo na starya na kinabang sugarol ba ka na dakop ba? Dinaganay. Kalubong-lubong eh. Do yan na. Bilit 50 pare na ko lo en kaya 50-50 nani. Ninguha po siya hapos kung luyo. Kung kulaman sakit ikas kung luyo. Hindi kinapsaran. Nga kaya. Apa si Ken sa buwan? Inapsana na. Sabo sige masay kinain na ito. Hapos. Binanap. Sabot ang doon si Ken ta mong tabangan og bunal hapos mo sa eskwela. Sila may kagda ko. Bala sa kadupa ba. Sus indot ay hapos oh. Tagal ba mo? Tagal ko ako gi doot nimo. Kay pasakon. Relax. Relax baby. Relax baby. Kumain sa dahon. Kumain ko ka. Wow, nice. Wow, Diba? nice. Ang galing. Ang galing. Gigi. Bag. Murag ito ilargo. Likod largo murag ito yun. Nalajan. Dugaya. Lawa. Ito ba? Grabe daghan ang rebelde oy. Kana naman ah. Yawa ang rebelde oy. Nak, kuwang man. Daghan ang rebelde ang asa man. Poy. Ano? Lumutong mo? Ganda ba? Namutong mi sa among di butong na ba. Di amo sa mo dia. Papaluwi. Grenade cowboy da. Lo. Ay, nag-cowboy oy. Gana din na nila oy. Ya. Oy. Narabay bitin ni atag bagi mo. Ano mo? Linya mo ba? Unsa naman tahan niya? Linya. Unot ko nila na doon. Kumaya po. Palit ito baso. Pagpalit yung baso. Saan linya rin ka? Linya gawa man. Ako linya ka. Yan mana ako. Bantay ka Brett? Dua linya. Uslot ni baso ha. Kunira siapa? Uslot ba nga? Uslot. Marap. Wala last. Di na pwede ako. Ako pa liko. Dire kinitig takos. Sa boros na tubig ma. Sama mo kunay unod. Little bit. Naunod. Lagyan. Amerikano naman po. Titing mo ni baso ni titing. Ata sa rame. Ano si Kwan Bicokol? Kapoy. Buslot. Kisok. Palo sa titing.
Lawyer berangkat ka. Gonna make it anyway. Tagiyaw ko yung mga nasa We're gonna stay. We give thanks and praise in our special way. Ay, naman tayo ng basuha. Di naman kapalit ng basuha ba? Music, Niya po. give me sweet love and music. Sabaw ko dok. So, pag-sure mo diya ha. And the vibe is Sabaw na dok. right. We're dancing in the street, running like sweet music. Sweet, sweet. Sabaw rin po ni. Nera. Ayaw, kinilig takos. Maya mo ni. Liting takos. We're dancing in the street, Ako pingdam. Buslot na po. Sige lang ka buslot, oy. Tuna na ilan. Mana na inyo, budaan ninyo. down to Montego Bay. From whites and beaches in the north. Pipagdali ba? Sweet music. Dili linya puyosa lang niya. Dili mga nampak Sa kanaan? Dili, puyos. Shout out lang ko ni Ayan Koyos. Ya kedot, silasa. Shout out ko ni Yo Benito o ka Yo Delpin. Shout out kong Budoy. Shoutout ko ni Lolo Panyo og ni Lola Julia. Shoutout ko diya ni DJ Wens og ni DJ Arjen. Shoutout ko ni Jasper Kabalikan. Shout out ko ni Irene Dada. Shout out kong Pidoy. Shoutout ko ni Erika Romero. Oh, shoutout sa atong mga agawon, atong mga piniling share kada video. Kimberly Damp. Oliver Enriquez. Jomarlar Barciera. Didayo Sustigir. Renjoy Leonardo. Jennifer De La Piña. Remark Abueva. Esther Mercado. Gansala. Newram Sidslib. Vincent Tapales. Marlon Sabit. Jonex Caral. Jules Abad. Agosto 21. Stephen Riberal. Jason Amit. Glyza Cuarpole. Carlo Relampagos. Giovanni Onyot. Insing Yeangan. Mark Kaabakusa. Gerald. John Francis Coho. Rosindo Tampostrada. Jomarlar Barciera. Dim Dia. Si Jo Laitsan. Joliet Bravo. Janel Mendoza. Cordelisa Servacio. Marco Tres Reyes. Clifford Indang. Elgigard Amor. Dodong Robilios. Glenn Arnado. So, sa pa man shout out mga agaw, tsuri kayo. Like lang mo gotro, di chair.